I believe that hatred only creates a chain of hatred. Ang pagdumot, mga kaigsunan, hangtod ato pangkuptan, makahimo lang og dugang pangkadina, sumpay sa pagdumot, mga igsuon. Karong gabi una, we will try to take a look at the topic number 6, nga naguluhan, grasya taliwala sa kasakit. Kinsa kaha nato ang makapahiyom bisan og nainsultuhan? Kinsa ba kaha sa ato ang makapanalangin kanila bisan pa nga naggapanghimaraot kanato? Actually, mga igsoon, lisod kayo ng himuon. Pero yawat na lang unta, kining kinabuhi ni Joseph, mga kaigsunan, mahimong atong paningingnan. Sa dili pa ta magsugod sa atong pagtuon, mga igsoon, dapito na kong usag-usa, mangduko ta sa itong mga ulo alang sa pagampo. Silimbahon nga Dios, salamat kayo sa imong maayong kadagaya nga among naangkon sa tibok simana. Matapos ang simana sa pagtakop sa adlaw, igpapahulay na karon ug among daygon og simbahon ikaw pinaagi sa lahi no sa mga pagtuon, mahitungod sa sinatian ni Joseph sa iyang pasaylo nga gihatag sa iyang mga igsuon bisan sa mga kasakit o kalisdanan nga iyang naangkon gumikan sa ilang pagkamaldito. O Dios, puna kami sa imong bendisyon, sa imong kaalam, magpakiguban ikaw ni ining katilingban, labi na gyud usab sa amo mga online viewers bisan asa sila. Amo kining tugyan o mga madawat sa ngalan ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Niabot na, mga kaigsunan, ang punto nga si Joseph makigtagbo sa iyang mga igsuon nga dugay na niyang wa ikahibalag, mga kaigsunan, for more or less 22 years. Og sa ilang panaghibalagay, mga kaigsunan, iyang sulayon pag-usab ang iyang mga igsuon kung nausab na ba sila o wala, and he will know this as an opportunity nga gihatag sa Dios alang nining mga magsuon, mga kaigsunan, nga kanhi nagdinomtanay apan karon sa makausap pa magkita pag-usab. This story is very relatable, mga kaigsunan, gumikan kay sa atong kinabuhi. Naatay daghang mga kauban sa pamilya, nagkabikil, ginagmay lang nga pagluib, ginagmay lang nga mga gumunhap, di pahulamon, or bakaha, gipahuwam, pero wa kabayad, naguba ang relasyon, mga kaigsunan, pila na katuig ang nanglabay, giisip na nga patay. Ang pangutana karon, do we have the grace to forgive? May grasya ba tayo igsuon nga sarang makapasaylo o kining sugilanon nga atong sundon karong gabi una? Mubo rabi agidon tani, only 3 chapters, 42, 43, and 44 in the book of Genesis, and yet they are filled with messages alang kanatong tanan karong gabi una, mga kaigsunan. 22 anyos, baliko na to. Joseph was only 17 when he was sold to Potiphar. Og sa diha nga nagpangidaron siya og 30, mga kaigsunan, nahimo siyang gobernador sa Egypt. That was 13 years after. Idugang ninyo ni, mga kaigsunan, ang 7 ka tuig sa panahon sa tingdagaya. That was another 7 years hangtod nga nagsugod ang hulaw and his brothers from Egypt from Canaan 2 years later. Maabot sa ilahang lugar, mga kaigsunan, ang kapait nga wa na gyud sila makaon, napugos ang panimalay nga mulalin ngadto sa Ehipto, nagdala sa ilang mga panudlanan kay mamalit og pagkaon gikan nining yuta. So total, mga kaigsunan, 22 ka mga tuig ay sila magkita. Og kining ilang panaw, mga kaigsunan, modala ngadto nila ngadto sa Ehipto
og daw kauban sa mga langyaw mga kaigsunan, milenya sila og unsaon ang proseso nga makapalit sila pagkaon. Siguro they were not so familiar with the place. Sige sila paniid unsa may gihimo dinhi kadtong mga lokal diri sila galinya, kadtong mga langyaw na apoy special nga linya mga kaigsunan, na uban sila ngadto. Unya paggawas na sa gobernador sa Ehipto mga kaigsunan, ang tanang mga tao nagpakiluoy nga mamalit tagaan og priority. Siguro na yung mga linya nga priority lane or palakasay, musalot ang uban. Kay grabe na gyud ang panginahanglan sa pagkaon mga kaigsunan. But to pay respects, ang mga maguwang ni Joseph mga kaigsunan, paglugwa gyud sa gobernador sa Ehipto, yukbo silang tanan mga kaigsunan. Joseph, after 20 years, was still familiar of his brothers. Kaila paghihapon si Joseph sa iyang mga maguwang, pagtanaw niya nga niyukbo ang iyang mga magulang, wa na gyud kamatikod nga ang ilang giyukbuan mga kaigsunan, young as he is, was their younger brother Joseph. Wa gyud sila kalibutan, pero ang gisulti sa Biblia mga kaigsunan, hapa silang tanan at tubangan sa ilahang hari. And this brings back memories mga igsoon. Na hinumduman ni Joseph ang iyang damgo, 22 katuig ang milabay, gibiay-biay siya sa iyang mga magulang, niya mingon niya nasab ning ambisyoso, and here comes his detractors, his beloved brothers mga kaigsunan, miyukbo sa iyang atubangan. Abi ninyo, masayon sa mga bata nga makahinumdum sa mga maguwang after several years kaysa mga idaran nga makaila sa mga gagmayng bata after several years. Tinood? Mga usab manggod ang dagway sa mga bata. Just like in the case of our son, nagkuha mi og passport para sa iya mga kaigsunan, 10 years naman sa panahon ni Digong. Pero ang gihatag nga passport ni Rocky, 5 years. Ingon mi nganong di man pareha sa amo ang mga hamtong. Niingon ang DFA, mausab manggod ang nawong sa bata, sir. So after 5 years, girenew, nakarenew, and Rocky was like 15 years old. 5 katuig gihapon ang gihatag mga kaigsunan ko. Sakto naman niyang dagway, hamtong naman ni siya. DFA still believes nga ang 16 or 15 anyos mausab pa ang dagway 5 years later. So mo niya nahitabo mga kaigsunan nga nung wa kaila ang mga maguwang ni Joseph sa ilang giatubangan niya. Joseph knew them. As Joseph saw his brothers stooping, iyang nahinumduman ang iyang damgo mga kaigsunan nga niining tungura, it might have taken longer. Medyo dugay-dugay ang kutay sa panahon ay matuman mga kaigsunan. Pero ni anagyod natuman mga kaigsunan. Pero abi ninyo si Joseph aron testingan ng iyahang mga maguwang. Dali kay siyang nakahuna-huna mga kaigsunan, matud pa niya, mga espiya mo. Ayaw na mong hapa-hapa diha, barog mong tanan. Di ko madalaan ang inyong hapa-hapa. Mga tigpaniktik ramo sa laing nasod, aron makakita mog paagi, unsaon pagsulong ang Ehipto sa among kabunda diri karon. Ningon ang iyang mga magulang, simba ko oroy sir, nganong imom ning pasinginlan nga mga espiya, nga ang tinuod, mga langyaw man migikan man midiktos kanaan, gani gipadami sa among amahan. Ingon si Joseph, di kumutuon ninyo. 12 mo, pila man daigin mo kaigsoon, sir. Ang tinuod, sir, guwang ng among amahan. 12 yun mi kaigsoon, sir. Sugod na sila og tugan mga kaigsunan sa tinuod nga nahitabo. Pero ang nahitabo, sir, pulo ramig niya diri karon, kaya ang among kamanghuran, dili mo sugot ang among amahan nga dadon. Ahaman dayang inyong ika-unsi ninyo nga igsuon, nga nung waman sabdiri. Sir,
Dugay raman tong nawa, sir, oy, pila na tong anyo ha? Ingon si Joseph, di kumuto sa inyong istorya. Usara ka kondisyon nga mutuo ko kung inyong madala balik nganhi ang kamanghuran, kung naanagani din ang inyong kamanghuran, mutuo ko nga dili mo mga espiya. Ingon ng mga igsuon, unsaon man amo to pagdala, sir, nga di man gito musugot ang among amahan, kay pinangga man to, gani ang iya maguwang mo to'y pinakapinangga kaniadto, pero sukad nawala ang maguwang adto, sir, hingsamot na gyud ka overprotective ang among amahan sa among kamanghuran. Ingon si Joseph, maura ginay kondisyon, kung di mo musugot, di mo kauli. Gipasod sila prisuhan, mga kaigsunan. Gipang priso ang tanang mga magulang. Well, usahay makaingon tanong nga, grabe man, murag na nimalos magtinuod si Joseph, ani? Ang tinuod, mga igsoon, this was just a form of test. Iyarag yung gitistingan ang iyang mga maguwang kung nangausab bagyod sila. And unless they bring their youngest, they will be treated as spies. So gibanlod sila sa bilangguan, mga kaigsuonan, o didto sa bilangguan, nakita ni Joseph ang kausaban sa ilang mga kinaiya. During the years since Joseph had been separated from his brothers, kining mga katuigan, mga kaigsuonan, nga nagbuwag sila, ang mga anak ni Jacob nangausab na diha sa ilang kinaiya, kon kaniadto masinahon, mga haras-harason, malinglahon, bangis, mga kaigsunan, ugon sa pangamangingilad nga kinaiya, ang ilang kasinatian sa pagkakaroon, daw naghimo kanilang mga itoy, mga kaigsunan. Grabe na kalumo. They were unselfish, true to one another, matinudanon sa ilang amahan, o sa ilang mga kaugalingon, nga sila mga middle-aged at this time. Imagino nimo, mga kaigsunan, butang na to ang magulang nila ni Joseph, naas mga pulo ngadtos 20 katuig. Now Joseph is around 39 years old. So ang iyang mga maguwang naanagyod sa 50 ngadto sa 60 anyos ang panuigon, mga kaigsunan. Sa ilang pangidaron ug sa ilang kahamtong, mga igsoon, na matikda ni Joseph nga daw lumo, nga daw dili na masinupakon, nga daw nagkahiusan na sila sa ilang mga laraw, mga kaigsunan, ug daw mas musaludo sila sa ilang amahan niining tungura. So after 3 days, Joseph give a counter offer. Siya, sige, palakton tamo, padadaan tamo og balon, sumala sa inyong gustong paliton kadaghanon, uli mo dito, pero ibilin si Simeon. Kinsa ganin ni si Simeon, mga kaigsunan? Ikaduha nga anak nga igsuon. Ibilin si Simeon, and samtang sila, mga kaigsunan, nagdiskasi, nagkagubot sila, nga anong ibilin man natong usa ka igsuon diri, magunsa naman lang tani pag-uli. Unya si Joseph, mga igsuon, nagpakaron ingnon siya nga wa kasabot sa ilahang pinulungan, mauna nga kada istorya niya moagi gid siya og interpreter sa ilang language. So motoy tigpaminaw, isulting ri sa iya, unya si Joseph mubalik siya gisulti didto sa interpreter, ang interpreter mubalik po pagigsulti siya mga maguwang. So wa gyud magdahom ang iyang mga maguwang, mga kaigsunan, nga masabtan ang ilang lingwahe. So good na sila binasulay, mga kaigsunan, ila nang nahinumduman, tanawa lagi. Kung wa palang gidunta nato to gibaligya ang atong manghod. Sa una dito sa dutan, naunsa manggutang nga, grabe man ta kasilos ni adtong bata, oy. Karon naunsa na ta, gibadlong, gidisiplina na kita sa Dios, naunsa na ning atong kinabuhi karon. Ingon din si Simeon, tanawa ra, di ba giingnan mo nako nga dili ninyo hilabtan ang kinabuhi sa bata, pagbalik nako kay ako siyang
kuhaon unta didto gikan sa atabay, inyo naman siyang gibaligya, unsa pa may kung mahimo. So karon ang atong kinabuhi, bisan sa atong amahan, wa gyud ta katug-an niya nga ang atong igsuon gibaligya ra di ay, pero wa na tay kalibutag asa karon. Naminaw si Joseph, mga kaigsunan, murag kumuton ang iyang kasing-kasing, nga mura siyag naluoy siya mga maguwang, nga mga nakonsensya sa ilahang kanhi nga mga binuhatan, mga kaigsunan. So Joseph went out of the room for a while, didto sa nidangoy-ngoy secretly, mga kaigsunan, and he demanded nga gapuson. Pagbalik niya glugwa, mga kaigsunan, kapanarapo na siya siyang mata, iyang gisugo nga gairon si Simeon, unya palakwon na sila, mga kaigsunan. So Simeon stayed in Egypt while the rest of the 9 brothers were sent back home to Canaan, mga kaigsunan, dala ang ilang mga sako nga gisudlan sa mga trigo ug pagkaon nga ilang gipalit sa Ehipto. Ang pangutana karon, nganong si Simeon mangyod ang gipudyot ni Joseph? Naintriga biya ko gamay, mga igsuon. Naay interesante kay nga mga rason why Simeon was chosen among all the 10 older brothers. According to rabbinic literature, ang rason nganong si Simeon ang gipili ni Joseph, mga kaigsunan, was partly punishment. Pero dili ko moingon ha nga nanimalo si Joseph. Kini nga punishment kang Simeon, mga kaigsunan, padugang lang ni sa ilahang kahadlok, padugang lang ni sa ilang konsensya, mga kaigsunan, kay kini manggod si Simeon was his most bitter antagonist. Matod pa sa Jewish rabbinical sa literature, mga kaigsunan, si Simeon tong gikot nga nagkanayon ni anasabning ambisyoso. Unya, pagabot sa bata nga manghod, mga kaigsunan, it was the second oldest brother, Simeon, mga kaigsunan, maugyo'y haras-harason sa bata. Siguro, mauto'y iyahag yung iyahang character trait, iyang temperament, mga kaigsunan, nga dali kay siya maglagot. Siya po'y nagsugo nga ibanlod didto, mga kaigsunan, sa gahong ang ilang kamanghuran. So it came as a form of punishment. Kay mauto'y pinakaharas nga maguwang ni Joseph, nga mao'y pinaka-ilado gyud nga lagot kaayo sa pagkapaborito ni Joseph, mga kaigsunan. Ikaduha nga rason ngano nga si Simeon ang gipili ni Joseph, gumikan kay it was well known ngas kung mag-uban si Simeon og si Levi, mga kaigsunan, magkatupar gyud ning duha sa ilang pagkamaldito. Like for example, balik ta sa nahitabo sa ilahang kamanghurang igsuon nga babae nga si Dina, sa diha nga gilugos ni Shechem, mga kaigsunan, si Simeon og si Levi mao'y naglaraw nga ipatuli ang tanang mga taga Shechem, og sa dihang naghubag ang ilang tuli, mga kaigsunan, gisulong sila ni Simeon og ni Levi, gihurot og pamatay ang tanang mga lalaki sa Shechem. And Joseph well knew nga kung mag-uban ning duha, mga kaigsunan, basig unsay ilang planuhon nga daotan didto unya sa Ehipto. So gibilin si Simeon. And the final reason why he was left behind, aron mahimo siyang patinga, mga kaigsunan. Anad mi kayo anang deposito sa unang karaang panahon. Palit gani og soft drinks. Wa pa man tumauso ang botilya nga plastic. Kadto pag yung botilya gyud, mga kaigsunan, nga mupalit ka didto, dapat magdakag basyo. Pero kay namay panahon nga inigpalit og soft drinks, wa kay basyo. So ang himoon sa tindahan, kung 30 pesos ang soft drinks nga imong paliton, mudugang kag 10 pesos, aron siguradong ibalik nimo ang basyo sa soft drinks, mga kaigsunan,
makuha ni mo balik ang 10 pesos. And that was already something in like 20, 30, 40 years ago, mga igsoon. Karon wa na tana ng mga deposito. But this was the same principle. Si Simeon gipabilin aron magkinaunsa, sigurado gyung mamalik ang mga igsoon ni Joseph sa Ehipto kay naapay nabilin didto mga kaigsunan. And before permitting his brothers to depart, nagsugo si Joseph sa iyahang mga katiwala didto sa budiga mga kaigsunan nga pasudlan ng ilang mga sako sa mga pagkaon nga ilang gikinahanglan, and ang tanan nilang bayad mga kaigsunan ipabalik og sulod sa ilahang sako. Pagsulod sa ilahang bayad, bugkusan, gipakarga. On their way home, mga kaigsunan, usa sa ilang mga igsuon, siguro na curious, punua man kayo ning atong gipalit nga humay gikan sa Ehipto, gipakapinan man nila ni, unsa gyud kani nga klase, siguro gusto siyang musimhot, basin og NFA ang baho, or basig karaan na nga humay. Pag-ablin niya sa iyahang sako mga kaigsunan, niya man diri ang akong bayad. Nasipyat galing ni sila ay gibugkos, unya wa nila makuha ang bayad, naara diri sa ibabaw sa sako. Unya nagsigi sila istoryahay mga kaigsunan, nganong niya man nga kuha, niingon day ng mga igsuon, nganong gibalikan man kadiha, ang sumay pagtuon nila, wa tay mga kwarta, maka-afford man tag, gitagsaan man tag pabalo ni Papa, aron lang makapamalit tag sakto. Nangahadlok na sila mga kaigsunan, patay na gyud ta ni ron, giunok-unok gyud ta sa higayon. Karon, pagkahibalon nila nga, kuwang ang bayad dunya, kita mo ilas nga nihawa dito, unsao na lang nato ni, ang atong igsuon na bilin. Grabe lang diskasi mga kaigsunan. Pag-abot sa balay, ang ilang amahan nga si Jacob nga balaka, unsa may nakadugay ninyo? Unta, balik mo dayon. Ilang gitugaan mga kaigsunan ng ilang kaagipang, gipriso mi og 3 ka adlaw. Si Simeon nabilin didto, unya gusto sa among agalon nga dadon ng kamanghurang anak, di ni magsilbi pang. Pag-abli pagyud nila sa tanan nilang mga sako mga kaigsunan, naon sa bang pagkaunsaa nga ang tanan tuaman ilang mga kwarta. Nakaingon sila giunok-unok na gyutay ning kahimtanga karon, grabe na ginatong ni malasa, and it looks like all fingers are pointed at them by now. Ningon si Jacob, di nagyo kumusugot ani, salamat na lang nga nakadala mo og pagkaon. May nalanggani kay nakadala mo og rasyon dinhi, pero kanang demand sa gobernador sa Egypt nga dadon pagyod ang kamanghuran over my dead body. Di nagyo ko musugot nga dadon pa ninyo ning akong kamanghurang anak. Unya si Ruben mga kaigsuonan, nanumpa siya, ingon siya, pang, di gini magsilbi pang, pait gini kayong kahimtangan o di ka musugot nga dadon si Benjamin, magunsa na lang ta, ni ay maayo pang, og dili namo madag balik si Benjamin dinhi, kining akong duha ka mga anak, mao ni ipuli, patyon kuning mga bata pang, kung di ni madala ang kamanghuran. Di gyud musugot si Jacob mga kaigsunan, matod pa niya, wa na si Simeon, napay usan ninyo kamanghod kaniadto, si Joseph wa na, unya dungagan pagyud karon og kamanghuran ako, mamatay na gyud ko ni ining problemaha. And nagpadayon ang hulaw mga kaigsunan, sige sila og mukmok didto silang balong-balong, nagtan-aw sila mga sako kay dako biya silang panimalay, tumba ng isa, ang ikaduhang sako karon tumba na sad. Unya, pahurutay na mga kaigsunan, niingon na dayon si Jacob eventually, di mangyod kumusugot. Pero ang mga igsuon pod ni Benjamin mga kaigsunan, kahibaw sab sila, nga kung dili ipadala si
Benjamin mga igsuon, wa gyoy mahitabo nga palit nga bag-o. So, they had little hope of changing their father's resolution og nagpaabot sila nga way tingganay mga kaigsunan hangtod nag-anam nagkahilis ang ilang supply. Nag-anam kalawom ang kagutom og ang hulaw bisag unsay itanom mga kaigsunan. Lisod kay nimong buhion kay lisod kayo pangitaw ng tubig. And the anxious faces of all in the tent, ang tiguang sa katapusan miingon, pamalik mo sa Ehipto, pamalit mo og jutay nga inyong madala mga kaigsunan. Ingon si Judah, pang, nanumpa ra ba gyud tong gobernador nga di na gyud siya magpakita namo og dili madala ang manghod. Ingon si Judah sa iyang amahan, ipada ang kamanghuran namo og mamnindog mig manglakaw aron tang tanan mga buhi. Og ikaw dili mamatay apil kami og ang tanan natong mga sakop sa panimalay. Mula hutay gyud ipadalang gyud ning kamanghuran pang. Ug matod ni Judah, ingon siya, ako mao'y mahimong bayad pang sa tibuok na kong kinabuhi, ing kaso di nako madala balik ang kamanghuran. Well, naay contrast mga kaigsunan. Kaganina, it was the oldest brother Reuben who offered his 2 sons. Karon mga kaigsunan, ang ikaupat nga anak nga si Judah mo'y nihangyo samahan nga ang iyang kaugalingon mo iyang isaad nga pwede siyang basulon sa tibok niyang kinabuhi mga kaigsunan kung dili madala ang iyang kamanghuran. Now, sidetrack tagamay. Kining 12 ka mga anak ni Jacob, ang kamagwangan si Ruben, ikaduha si Simeon, si Levi, ang ikatulo, ikaupat si Judah mga kaigsunan, and all the rest to the youngest. Supposedly mga igsuon, ang maguwang maog yun na magdas pamilya, pero eventually, we will follow the story of the entire Israelite family. Tanang 12 ka mga tribo sa kanakan ni Israel o ni Jacob mga kaigsunan. Si Judah maoy nahimong panganay. This was evidenced by his leadership in the family when he offered himself. Mga kaigsunan, seryoso, ingon nga pati nga samahanin, kaso dili makabalik ang kamanghurang anak. He took responsibility, and Judah arose as the mature leader in the family, mga kaigsunan. It was Judah, not Reuben, who was pronounced as the senior by Jacob sa diha nga si Jacob. Chapters later, mga kaigsunan, hapit na mamatay, iyang gisulti ang tanan niya mga panalangin o pagbutyag sa tanang 12 ka mga anak. And we will know nga ang ikatulo si Levi mga kaigsunan, dili makaangkon o panulundon kay si Levi, mao ni ang pamilyas mga Libihanon, sila'y tigatiman sa templo, mga halad ikapulo, didto ang ilang panulundon mga kaigsunan, mao nang walay yuta si Levi. All the rest, sa kahimtang ni Joseph mga kaigsunan, gipanalanginan ni Jacob, not Joseph, but his 2 sons mga kaigsunan, og niining tungura si Joseph mo'y nakadawat sa double portion of the inheritance. Pero si Judah mga kaigsunan, mao'y gisangunan sa pagdumala
og sa pagpangulo sa tibuok panimalay, mga kaigsunan. And right now, it was Judah who would later give rise to the Lion of Israel. Kung kadungog mo niya ng Lion of the tribe of Judah, mga kaigsunan, that is Jesus. Si Jesus na himugso sa linyada ni Judah, dili ni Ruben. That's pretty interesting, mga kaigsunan. Kung imong tanaw ng Biblia, matingala ka, mga igsuon, kanunay nga ang maguwang maobertikan sa manghod. Naipila ka mga sampol sa mga anak ni Adan ug ni Eva, nisgutan na to ni si Manaha. Dili si Cain ang kamagwangan, mga kaigsunan, maoy gisubay sa pagkahimugso sa Mesiyas. It was Seth. Sa mga anak ni Abraham, mga kaigsunan, naguna si Ismael. Murag gikalburo nila ang saad sa Dios ng mahimo siyang amahan sa tanang kanasuran. So niya automatic, dili organic, mga kaigsunan, in the person of Ismael, pinagis binatunan ni Sarah. But that older brother did not become the inheritor. It was the younger in the person of Isaac. Sa panahon sab ni Isaac, mga kaigsunan, sa dihang nakaanak siya og mga kaluha, dito pa lang sa tiyan, grabe ka, lihukan kayo mga bata, giampo ni Sarai, unsa man ni hitabua. And then God told Abraham, your wife Sarah is actually now about to give birth of 2 nations. Og bisan pa, wa pa matao ang duha ka mga anak, mga kaigsunan, matod sa Dios kang Abraham ug kang Sarah, ang manghod mo'y mudumala sa iyahang maguwang. Nilugwa og una si Esau, mga kaigsunan, uwahi si Jacob, but it was Jacob, not Esau. Years later, sa ilahang kaliwat gyapon, mga igsoon, sa diha nga gustong dihugon ni Prophet Samuel, ang kamagulangang anak ni Jesse, aron mahimong ikaduhang hari sa Israel, mga kaigsunan, God told Samuel, I dislike the older. Pangitag lain. Iyang giadto dito ang ikaduha, ikatulo, ningon ng Dios, I dislike all of them. Ningon si Samuel sa amahan. Maor ba ni tanan imong anak nga lalaki? Ningon si Jesse, ayaw na gunahuna atong kamanghuran. Dadaang kamanghuran nga ri, kay mao to'y gipangita sa Dios. And so the youngest, David, not Eliab the oldest, mao ang gidihog, mga kaigsunan. Kung atong tanaw ng gingharian sa Dios, dili mahitungod kung kinsay kamaguwangan, kinsay senior, kinsay mas daghang nabaluan, kinsay talentado, o kinsay daghan o kasarang, mga kaigsunan. Instead, God's kingdom usually is about the weak, the humble, and the willing. Ang ginapili sa Dios, mga kaigsunan, sagad kadtong huyang, kadtong mapainobsanon, o kadtong andam sangunan sa mga responsibilidad, mga kaigsunan. And we will usually realize that even in church elections, kadtong gustong mahimong leader, dili mapili nga leader. Pero kadtong moingon nga di ko ang ayan, mauto kasagara ang pilion sa Dios, mga kaigsunan, because God wants the humble, the weak, and the willing. Another issue that we will tackle tonight, one interesting aspect is, pilagyoy edad ni Benjamin, aning tungura, sa diha nga dadon siyas iyang mga maguwang, paingon sa Ehipto aron makit-an sa gobernador. Well, Joseph would have been 10 to 15 years old when Benjamin was born. Pero iba na later, mga kaigsunan, nga pagkatao man ni Benjamin, namatay sab si Raquel. So, sa diha nga gibaligya si Joseph, mga kaigsunan, why record sa Biblia nga nag-apil og bangutan ang iyang inahan nga si Raquel, mga kaigsunan. So most likely, natawo si Jonathan at that time
when Joseph was around 10 to 15 years old. So ang pangidaron ni Benjamin, mga kaigsunan, sa diha nga gida siya paingon sa Egypt was more or less 24 to 29 years old as well. So mo ang pangidaron ni Benjamin. Unsa may mga pamatuod. Ako na mention kaganina, si Raquel, wa gyud mahisgutis Biblia nga nagbangutan siya sa diha nga gi-report balik sa iyang mga magulang didto sa didto sa Hebron, mga kaigsunan, nga gikaon sa mga mananap nga mapintas si Joseph. There was no record. So most likely natawo na daan si Benjamin og namatay si Rachel, mga kaigsunan, when Joseph was still in Hebron. And another thing, sa mga damgo ni Joseph, mga kaigsunan, of the 11 stars, apil na didto og ihap si Benjamin, mga kaigsunan. Sa miaging mga gabi, nahisgutan ako nga posible ang ikaon si ato si Dina, but I was wrong. Gumikan kay sa ihap manggod sa karaang Near Eastern culture, mga kaigsunan, ang mga babae sagad, laktawan nila kung mag-inihapay na. So puros na gini mga lalaki. And when Joseph was dreaming, Benjamin was already in existence and accounted for, mga kaigsunan, sa diha nga nagdamgo si Joseph. Apil siya sa 11 ka mga igsuon. And later on, pag-abot na ni Benjamin, mga kaigsunan, gipalinya na sila didto sa talad Kanaanan. Ang tanang mga maguwang gitagaag mga rasyon, pero si Benjamin gipalabon 5 times ang kadaghanon. And the record shows nga nahurot ni Benjamin, mga kaigsunan. Ang bata di kahurot og 5 ka plato, mga kaigsunan. So he must be already a mature, and mao ni medyo tulukibon kay, mga kaigsunan. Ang record in Genesis chapter 46:21, nagsulti nga sa diha nga ang tanang panimalay ni Jacob, more or less sa 66 ka mga tao, apil didto si Benjamin og ang iyang mga anak, which counted 10. So dili pwede, mga kaigsunan, nga ang edad ni Benjamin teenager, kay niining tungura pulo na kabuok ang iyang anak, mga kaigsunan. So he must be more than 20 or even closer to the age of 30, mga kaigsunan. And lastly, sa diha nga niingon ang si Judah nga, send the lad with me. Kaning lad, mga igsuon, sa English nga term is little child. Gamay nga bata. Pero mao ni ang ilang term of endearment kaniadto, mga kaigsunan, bisan hangtod karon, bisag tiguang na, mga senior na, ang kamanghuran, mao gihapoy tawgo na tog baby boy. So that explains the age of Benjamin, mga kaigsunan. Now, let's get back to our main topic. Joseph was about to reveal himself. Magpailailan na siya, mga kaigsunan. Namalik ang tanang mga igsuon ni Joseph from the land of Canaan. This time, pulo na sila kabuok. Lakip na si Benjamin, mga igsuon. Og sa ilang pag-abot, nagsugo si Joseph nga paandaman sila og kumbira sa iyang palasyo. Paglingkod na nila dito sa talad Kanaanan, mga kaigsunan, grabe kabungga ang pagkaon. Wa nila matilawi sukad. Simple ra ang ilang kinabuhi balik sa Kanaan. And yet, they were treated in a royal treatment, mga kaigsunan, pag-abot nila dito sa Ehipto. Pagtangka na nila, katong nagsirbi dito, katong familiar kay nila mga nawong, gipangutana sa mga igsuon ni Joseph, Sir, kung makahinumdum ka, sir, di ba
giputos man ang tanan namong mga sako. Tuwa lagi na malik lagi ang among kwarta, sir. Abi ni mo, sir, nabalaka gyud mi. Dili gyud namo tuyo nga dadog balik ang among mga kwarta. Kung pila among balon nga among ibayad, mao gyud ang kantidad nga naa sa among mga sako, sir. Amo tong ibayad, sir. Gani karon pagbalik namo, gidungagan ang among kwarta kay papaliton gyud mi sa among amahan sa mga pagkaon nga baligya ninyo dinhi. Niingon ang katiwala, mga kaigsunan, wala mi masayop. Kung naamang galing ni sulod nga kwarta didto sa inyong sako o kung maumang gihapon ang kantidad sa inyong gibitbit, wa na mi labot ana. Maayo ra gyud kayo ang Ginoo ninyo, mo nang gibalikan mo sa inyong kwarta. Medyo naumpawan ang mga igsuon, mga kaigsunan. And later, the 11th of all the brothers, girilis sa prisuhan, gipailis, mga kaigsunan. So silang tanan was now a picture of a reunited 11 brothers in banquet didto sa Ehipto, mga kaigsunan. Natinga sila nga sa ilahang paglingkod, gitagsa-tagsa manggid sila og pahiluna, mga kaigsunan, gikas kamaguwangan. Ikaduha, ikatulo, hangtod, mga kaigsunan, mutuyok diri paingon sa ikaunom, ngadto sa ikaunsi, didtos tumoy-tumoy sa lamisa, mga kaigsunan. And it was never allowed by the Egyptian customs, mga kaigsunan, nga makigkuyog o kaon sa lamisa ang mga langyaw. So si Joseph dito raspikas, unya ang iyang 11 ka mga igsuon din hitanan, gipakaon, mga kaigsunan, og sa tanan nilang katingala, 5 kapahat ang gihatag dito sa lamisa ni Benjamin. Padayon gihapon si Joseph og istorya, translation sa iyahang translator didto. Wa gyud kalibutan, mga kaigsunan, ang iyang mga igsuon nga nakasabot gyud si Joseph sa ilang conversations, mga kaigsunan. Si Joseph kamulong lingkod, kamulong kaon, sigig lantaw ngadto sa iyang kamanghurang igsuon, mga kaigsunan. That was his full-blooded brother. Igsuon sa amahan, igsuon sa inahan. Sila rang duha. Unya sige siyag paminaw, mga kaigsunan, kung unsay reaction sa mga magulang, kung basig nasilos na pod sila sa manghod nga mo'y pinalabon, nganong daghan maning iyahan unfair, pero wa gyoy na matikdan si Joseph, mga igsuon. Mas nalipay pagani hinoon ang mga maguwang, mga kaigsunan, nga gipalabon ang kamanghuran. With their marked change in character and attitude, nitago na sab si Joseph, mga igsuon. Di siya kaagwanta sa talanawon, mga kaigsunan, nga nangausab ng mga maguwangon niya ang iyang pagpangga siyang igsuon. Mao po nang gipakita nga pagpangga sa mga magulang, mga kaigsunan, sa ilang kamanghuran. Joseph once again hid himself and cried in private. In the Bible, Jeremiah was known to be the weeping prophet. Mo nang Lamentaciones. Tanan niya hang panglipaghong, mga kaigsunan, ug pagbangutan. Naan niya gisuwat diha tanan sa Lamentaciones, iyang kasub-anan nga ang katawhan sa Dios, bisan sa iyahang sinuwat sa Jeremias, mga kaigsunan, gisulti niya ang tanan niyang kasubo sa pagkagahig ulo sa katawhan sa Dios nga Israel. Jeremiah was known to be the weeping prophet, but Joseph is also known to be the weeping ruler. Gani, mga igsoon, Joseph was recorded to be weeping 7 times in the book of Genesis. Niya ang record, mga kaigsunan. Una, hilak siya sa tago. Unang pag-abot siyang mga magulang, mga kaigsunan. Ikaduha, Joseph weeps privately as he was moved over the arrival of Benjamin in Egypt. Pag-abot ni Benjamin, hilak na sab siya, mga kaigsunan. Ikatulo, Joseph weeps openly as he reveals himself to his brothers. And then onwards, hangtod na
kapito ka beses ni hilak si Joseph, mga kaigsunan. Anyway, that's just part of the interest sa atong pagtuon karong gabiuna, mga igsoon. Paghuman sa kumbira, wa maglangay, mga kaigsunan. They had high spirits. They have great stories to tell. Ang ilang tanang kabalaka nga mahimo silang forever nga mga ulipon ni Joseph, mga kaigsunan, na wagtang. And they were now heading home. Nasulbad ang kwarta nga nibalik, gisulod didto sa ilahang mga sako, mga kaigsunan. Wa sila panilngi, unya gingnan sila nga, wa to'y problema kay nadawat na mo ang bayad. So, silang tanan, mga kaigsunan, malipayon gikas kamagwangan hangtod sa kamanghuran. Dala na si Simeon, dala na si Benjamin, mga kaigsunan. Balik silang ngadto sa Kanaan. Pero sa wa pa sila manglakaw, mga kaigsunan, nigisikreto na sab ni Joseph, butangi sa akong kupa nga silver, didto gyud sa baba sa sako sa di pa ninyo bugkusan, sa sako sa kamanghuran. Wa gyud sila kalibutan, mga kaigsunan, nga ang sako ni Benjamin, tuwa dito gitanom ang kupa, mga kaigsunan. Lakaw sila pauli, wa pagani sila kagawas sa syudad, mga kaigsunan. Dito pa lang sila sa mga kilid-kilid sa dalan. Gigukod na sila sa mga sundalo ni Joseph. Gihunong sila sa mga sundalo ni Joseph, maura ni inyong ibalos sa tanang kayo nga gihimo sa gobernador ninyo. Wa pag yun mo matagbaw nga gipakaon, giuli ang inyong kwarta karon, gikawat pag yun ninyo ang kupa sa gobernador. Ningon ng mga maigsoon, Sir, grabe naman sadna nga pamasangil, Sir. Kami na hinuoy, mangawat ani, nga kamayo ra na mo mga tao, amo gani mong giingnan nga, di manggani na mo tinaguan tong kwartang gibalik sa amo, kana pa hinuong kupa karon. And by the way, the governor's cup, mga kaigsunan, was one that is silver, and they believed it to be a medium of divination, mga kaigsunan. Kung naikonsulta ang hari o ang bisan kinsa nga kadagkuan dito sa Ehipto, mga kaigsunan, they would use that cup. Importante kayo ang kupa, mga kaigsunan. Confident kayo, mga igsoon ni Joseph, Sir. Ambot lang, Sir, kung tinuod na inyong gingon, susiha lang, Sir, kay kung naamang galing na sa amo nga kupa karon, kung kinsay na tungnan, Sir, bisan pagkaron dayon, Sir, patyo nimo. Unya kaming tanan, mahimong mga ulipon diri sa Ehipto. Ningon ng sundalo, wa ko nag-ingon, ana, kamoy nagsulti. Hinay-hinay nila pangabli, mga kaigsunan, and later, the cup was found in the sack of the youngest Benjamin. Pagkahibaw sa mga maguwang, mga kaigsunan, nga tuwa dito sa sako ni Benjamin, gilubong ang kupa, mga igsuon. Si Judah, nga nanaad sa amahan nga siya'y tinglon sa tibok niyang kinabuhi, miluhod, mga kaigsunan, gigisi niya ang iyang sanina, and all the rest of the brothers were sad and were crying, mga igsuon. Unsao na lang namo ni. Ningon ng sundalo, dili namo tumano ng iyong gingon nga patyon ang nakakawat, unya kamo himuong mga ulipon, uli mong tanan. Kanirang usa mo ay akong himuong ulipon. Di sila musugot, mga kaigsuunan. Gisunod nila ang sundalo ngadto sa palasyo ni Joseph, mga igsuon, og didto si Ruben nagpakiluoy, mga kaigsuunan. Og sa ilang pakiluoy, grabe gyud ang hangyo ni Judah. Ingon sa Sir, palihog, Sir, paminawi ko, Sir, bisag karon lang gyud. Di man ko ngayan nga muhangyo nimo, Sir, pero gumikan niining sitwasyon na karon. Di gyud pwede, Sir, nga di ko magpakiloy. Ako mo'y kuha, Sir. And Joseph was listening. Ingon siyang among papa, kay baw ka, di tumusugot.
Pero nisugot lang yun kay wa mi makaon. Mga maayong tao mi dito sa among dapit sa Kanaan. But here comes our youngest brother. Dili mi katugot nga mo imong kuhaon, mag-unsa naman lang mi. Ug niadtong tungura mga kaigsunan, natagbaw si Joseph sa tanan niyang gustong mahibaluan sa mga maigsuon. They have been changed all these years. Og di na magwanta ni Joseph, mga kaigsunan, nihingon siya, ako si Joseph. Buhi pa ba ang atong amahan? Kumusta man si Papang? Og dili makatuang yung mga igsuon, mga kaigsunan, nga ang tao nga ilang giisip nga halangdon, ang tao nga ilang giisip nga kahadlukan was their brother for so long ago. 22 anyos ang milabay, mga kaigsunan, di sila katuo nga motoy gidangatan sa ilang igsuon, mga kaigsunan. That has been the story of Joseph for everyone. Joseph was satisfied og iyang nakita diha sa iyang mga magulang ang bunga sa tinuod nga paghinulsol. Joseph told them, please bring our father to Egypt. Ang katapusan nga statement nga atong tanawon, mga kaigsunan, mato ni Joseph, niining milabay ang duha ka tuig. Grabe ang hulaw sa tibuok kalibutan, primarily in Egypt, but God sent me here to prepare Egypt for this crisis. 7 years of abundance. Siguro kamatikod mo nga maayo sab ang inyong pananom sa milabayng siyam ka mga tuig for the next 7 years. And yet, 2 years pa lang, naglisod na ang inyong kahimtang napay 5 ka mga tuig nga malabot. And yes, remember, God sent me before you to preserve a posterity in the earth and to save lives by a great deliverance. Mga manoy, ayaw ninyong basulang inyong kaugalingon, gipadako sa Dios diri uguna sa inyo, mao niyang nahitabo, and do not blame yourselves. Busa karon, dili lang kay kamo ang nagpadala nako dinhi, bisag dili maayo ang katuyuan, timan ininyo, it was God that sent me here. Pagkanindot sa hulagway sa pasaylo, mga kaigsunan. Dumot 5 ka tuig, tinamnag kawayan, hangtod karon di patakatanaw, mata sa mata, mga kaigsunan, and yet the time is still coming. And it's already here, tungod sa kasinatian ni Joseph, mga kaigsunan, ang pasaylo lisod, but I believe it is the most glorious revenge. Niadtong 1945, mga kaigsunan, si Toshiko Tanaka was one of the children who were victims of the Hiroshima bombings nga gipahulog sa mga atomic bomb sa Amerika, mga kaigsunan. Ang usa ka bomba didto gihulog sa Nagasaki, ug ang ilang kasinatian niadtong tungura, tanan nga naig-an sa bomba, mga kaigsunan, within the epicenter, wa gyoy nakasurvive. Ilang namatikdan nga ang ilang mga panit, nakalitlag o kahilos ang ilang mga unod. Everybody who were hit by the waves, mga kaigsunan, the shock waves, and the atomic reactions, mga kaigsunan, either nagsakit or wa mulahutay og dugay silang kinabuhi. And here comes a survivor. Karon, mga kaigsunan, si Toshiko Tanaka is an accomplished modern artist na nagpuyo sa Estados America. Kung iyang subayon, mga kaigsunan, ang iyang kaagi, naluwas lang siya kay days before the bomb fell, na malhin ang iyang pamilya several blocks away, mga kaigsunan. Swerte gyud si Toshiko. But right now, in her old age, nagpasalamat siya nga nakasurvive, ug mao ni ang iyahang pulong, mga kaigsunan, arang gyong lisuda ang pagpasaylo sa Amerika.
gumikan sa tanang pag-antos ug paghingutas ni adtong atomic bomb nga ilang gihulog sa Japan. But now, I believe that hatred only creates a chain of hatred. Ang pagdumot, mga kaigsunan, hangtod ato pangkuptan, makahimo lang og dugang pangkadina sumpay sa pagdumot, mga igsuon. And humankind needs to make every effort to cut up this chain of hatred and instead maghinigugmaay ang usag-usa ingon nga katawhan sa kalibutan sa kinatibuk-an. I believe this is our message about the life of Joseph tonight. Hateful, madinumtanon, dili kapasaylo, igsuon, siguro ang imong nagian, kumingking ra or abog lang kung itandi sa naagian ni Joseph, mga kaigsunan. And yet, all throughout his life, he had been living with a heart empty of hatred, gani puno sa pasaylo, mga kaigsunan, hangtod ngayang nahibalag ang iyang mga magulang. Nining gabi una, kung doon na may panigingnan sa hilabihan nga gugma og pasaylo, mga kaigsunan, nganhi kanato, unta kini nga panigingnan muhilis sa atong pagdumot, because that example is no one else but Jesus. Pila ba sa ato diri, mga kaigsunan, ang adunay kabugaton sa kasing-kasing nagpasan sa pagdumot, gustong mo move on pero dili kapasaylo, makahinumdom sa matag ulat. Pero ang gugma sa Dios, mga kaigsuonan, andam nga mohatag sa pagpasiguli ug tagaan sa atong kinabuhi alang sa eternidad. If that is your desire, igsuon, nga ang Dios makapasaylo ug ikaw usab makapasaylo, palihog barog sa imong nahimutangan ug magampo ta alang sa pagtapos. Dios nga balaan, dalaygon ikaw, salamat sa kasinatian ni Joseph. Pait ang iyang nagian, apan nahimong gaan gumikan kay sa iyang kasing-kasing, iyang gikatunan ang pagpasaylo bisan sa mga dili angeng pasayloon. Iyang nakita, o Dios, ang kinadak-ang plano nga tuod ang mga tao malambigit sa mga kalihukan, kapait, pagdumot, apan kining tanan, o Dios, dako nga hulagway sa imong dakong laraw alang sa tanan, aron matuman ang imong mga plano o gasa alang sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Ipakunsad ang balang Espiritu ngari kanamo nga tanan. Salamat, o Dios, nga ikaw magtipig, hangtod kami magkitay pag-usab sa katapusan nga pagtuon ug mga adlaw. Amo kini tugyan og lomang madawat sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen.